Hindi ko pre. Matay. Suha na gid aning TikTok ka kaning 5 little monkey oh. Matay ako ning sayawon ay bisag masikat ako aning nagsayaw na ko ba. Mga milyon views ang mananaw. Ako nang suya na ba. Oh, kaniya lindutan ni sayawon eh. Mura sa unggoy ba kay 5 little monkey man. Ay ato ni suya ni. Huh? Daw may nagsasayaw niya. Uy, tukat. Ulon eh. Nag-TikTok di. Ning kwaon linagyan ako ning cellphone di. Hoy! Ako ang nag-cellphone ang bina! Hoy! Hoy! Ako cellphone ay uli na! Piste, manang! Hoy! Ato kiti pa'y! Anak ko mga problema, halisa mga ika! Ako magnet! Tumangin ko kaya ako cellphone, ikawat! Hoy! Cellphone eh! Yes, yun! Balik! Ay na! Naunsa man sa to akong gipakukod, mura man sa itong alien magdagan! Tayo ko aning mama, inutang gato niya, wap pa gato na impas. Ano ba na cellphone? Hoy! Cellphone! Kanina itanod. Boss! Kabangay ko, boss! Ah, naman! Ang cellphone gikawat! Hama naman! Nakti ka ba daw? Sa atin nagbukod! Tara, tara! Pantay ka buang nga karon. Marakpan karon. Nasi ka naghahalat eh. Kan sige ang ni. Opo sige. Dagan bigyan dito sa pakto. Murang karag buntok nga. Aluin na sa kana. Sige tutupan. Hoy! Sana! Sir, tama sir. Kunay ko na sa cellphone. Sige magta. Muni! Oh sir, muna sir. Muna. Ya, saman! Ato, ini kisah ko! Ini, jangan naglagot ko, ane! Suto ni! Ganyan ako nagkagawa di mo ka nagkwarta kay. Hindi ko pre. Pre! Ito na niyo kong! Sun! Nga naman. Tanawan niya kong nang! Basta kong magagsasa! Nangawat! Nangawat ka matay nangawat. Adi!